Hello mga kaigsunan, maayong adlaw diha kaninyo. Ani kita karon diha sa atoang unang nga tema o topic nga atoang pag-isgutan ng adlaw. Hinaot nga naa ka karon diha sa maayong sitwasyon. Dili man ta maka-live gimikan sa signal kay gini ka mo signal diri So na-decide na lang ko nga i-record na lang ni para dili putol-putol ang mga tingog o mas masabtan na ito pag maayo kung tinaw ang video nga atoan mapaminaw o mapatanaw diya sa matag usa kanato. Sa dili pa na magsugod mga igsunan ato kining abilihan sa matamis na mabulawanon nga panalangin sa presensya diha sa atoang Ginoo. So kitang tanan sabay ko ninyo diha sa pag-ampo tanan sa kalasamahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo ana ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang ingging harian, matuman ang imong pagbuot sa yuta ay sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Kung pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami tudyan sa kanulay, inunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, ulahan ikaw sa mababaeng tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo sa Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kanimo kadasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, hangtod sa katuigan na tanan. Amen. O Jesus ko, pasiloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa infierno, dad-a ang panangkalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na katong pinahanglan kaayo sa imong sangre nga kaluoy ug panabang. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. By the way, mga kaabag, maayong adlaw usbon ko. Ako dahil si Brother Ryan, usag ka ubos o yano nga ordinaryong kaabag diri sa muon GKK, Gagmay Kristohanong Katilimban ni Senior San Isidro Labrador. Karon mo kaigsunan ang unang tema o topic ato paghisgutan ato pagabansa-bansayon kini. Although dili ako CFD o Catholic Faith Defender, bagkus usara ko ka ordinaryo nga lay minister o kaabag meaning amo ang kapilya. Inaot nga diha sa catechism na pinihatag paabot ya kanyo karong adlaw natay makudlo natay masabtan ug paghatag kini kanato og kalig-on diha sa pagtuong Iglesia Katolika. Ang unang topic nato karon makaigsunan diri sa mua, isa sa mga ginabatikos o isa sa mga ginapangutana o usa sa mga rason nga himuon nilang opportunity diya sa mga kaigsunan Katoliko kaning maong cross diya sa mga anti-Catholic ginagamit nila kini laban diya sa tuwang simbahan sa Iglesia Katolika. Nganong kita daw mga Katoliko nagapangoros? Kung ano daw kita mga Katoliko diya sulod sa tuwang panimalay diya sa tuwang balay alampuanan aduna kita yung mga cross. Karutak na mga kaigsunan ato kini pag-iisgutan sama sa ginoo ganiha ato kini kabansi-bansayon para masabtan nato nganong kita mga Katoliko nagapanguros ug atay cross nga pinasuot diya sa mga liog sa tuwang gagalingon ug sa tuwang panimalay o sa balay alampuanan. Ang pangutana, unsa man ang cross? Ang cross mao ang simbolo sa paghimayad sa sala o pag-inundong sa mga Kristohanon sa gugma sa Dios diha sa pagsakripisyo sa iyang anak alang sa katawhan.
Ang cross, ang pulong cross mo kay igsuonan, gikan na sa Latin nga pulong nga cross. O ang spelling C-R-U-X. Sa pagano, ang mga Romanhon gigamit nila ang cross aron pagchurchur o pagpaantos sa mga tao nga musupak sa ilang balaod. Sa Kristyanismo, ang cross gigamit ni Ginoong Hesus aron pagtubos sa sala sa tanang katawhan sa kalibutan, apil ang mga pagano. Ay mga anti-Katolik, nagapatiko sila, nagasupak sila, nini atong pagtulutan, nini atong pagtuo, o diya sa simbang Katolika, diya sa pagpanguros, diya sa pagbutang na to og crucifix o cross, diya sa itong panimalay o sa balay alang kuanan. Anak pa nila, mga anti-Katolik, anak pa sila, ngano nga manguros man mo mga Katoliko, na dili man kini pagtulunan sa Dios, kay dili mabasa sa Biblia, sumala nila. O gamiton nila kini sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Galacia kapitulo 3 bersikulo 13. Nagaingon dinhi nga, apan giluwas kita sa Dios sa tunglo sa balaod, pinaagi sa paghimo sa iyang kagalingon nga tinunglo tungod kanato. Kay sumala sa kasulatan, tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Ingon dayon ang mga anti-Katolik mo kay igsuonan, busa si Jesus kay manguros man mo, sama na nga gilansan ninyo kanunay sa cross si Kristo. Gamiton usab nila ang gipadayag sa Ginoo ni San Juan. Gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao, inila ug dili inila, dato ug gabos, ulipon ug dili ulipon, diha sa tuon nilang kamot ug agtan. Ingon usab dayon ang mga protestante, mga anti-Katoliko kay sunan tanawa, klaro kaayo nga kamong mga Katoliko mao'y gipasabot niya na kay manguros man kamo gamit ang inyong tuong kamot. Ug krusan ninyo ang inyong agtan. Ang akong tubag na makaigsuon diya sa duha ka teksto nga ilang gigamit, ang teksto ni San Pablo ngadto sa taga-Galacia ug ang teksto sa gipadayag ni Jesus dito kang San Juan nga manguros kami mga Katoliko, manguros kitang mga Katoliko bisan og dili kini mabasa letra for letra diya sa Biblia tungod kay ilang gipasigar po ang cross ni Ginoong Hesus. Note, dili mabasa, although dili kini mabasa letra for letra, apan ila kining gipasigar po ang cross ni Ginoong Hesus. Sa sulat ni San Pablo, usa sa mga unang Kristiyanos, ingon siya, apan alang kanako, magpasigarbo lamang ako sa cross ni Jesus. Kaya pinaagi siyang cross, patay na ang kalibutan alang kanako, ug ako patay na alang sa kalibutan. Basa na diya sa Galacia, kapitulo 6, versikulo 14. Ug ang gihimo sa mga Kristiyanos na pagpasigarbo sa cross ni Ginoong Hesus mao ang pagtimaan og cross sa agtan panahon sa bunyag ug ang pagpanguros ug ang pagbutang sa cross sa balay alampuanan o sa balay o diha sa tukang panimalay. Gipadayag ni Ginoong Hesus nga ang pulong sa Dios basahon ug dapat nga sabton pag maayo makaigsuonan. Diyan ato na mabasa sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 25 hangtod 26 o Buhat kapitulo 15 bersikulo 17 nga gipadayag ni Ginoong Hesus nga ang pulong sa Dios angay nimo siya basahon ug angay gayud nimo siya nga
pagkasabton. Dili lang kay magpataka ta ug ato ang kagalingon nga interpretation. Busa, ang giingon ni San Pablo nga siya nagpasigarbo sa cross. Dili literal nga iyang gidaladala ang cross nga gikamatyan ni Ginoong Hesus, kundi nagpasabot kini sa pagpanguros natong mga Katoliko, natong mga Kristiyanos nga Katoliko. Ang pagpanguros sa mga Kristiyanos, katumanan kini sa gipadayag sa Dios sa Old Testament. Ingon ang Ginoo, agi sa tunga sa syudad sa Jerusalem ug markahi sa cross ang agtang sa mga tawo nga naghilak ug nagagulo tungod sa tanang ngilngig o ngilad nga gihimo dinhi. Nadungog ko siya nga miingon sa uban, karon makaagi ka sa syudad, sunod kaniya. Sila ayaw awa sila sa kaluoy, ayaw pakig-aghop niining tanan sa mga tigulang nga lalaki ug sa mga batan-on nga lalaki ug sa mga birhen, sa mga kabataan ug sa kababainhan. Apan ayaw tanduga ang dunay timahaan sa cross. Usbon ko, apan ayaw tanduga ang adunay timaan sa cross. Mabasa nato na diya sa basahon ni Propeta Ezekiel, Kapitulo 9, versikulo 4 hangtod 6 diya sa Jerusalem Bible. Ug sa ubang hubad sama sa maayong balita Biblia, giingon didto, mingon ang Ginoo makaigsuunan nga suroy sa syudad sa Jerusalem ug butangig patik ang agtang sa tanan naghupaw ug nagagulo tungod sa ngilngig nga buhat nga gihimo sa mga lumulupyo niini. Gignan usab niya ang uban, sunod kamo kaniya ug pamatya sa walay kaluoy ang mga lumulupyo sa syudad. Pamatya ang mga tigulang ug mga batan-on, ingon man ang kabataan ug kababainhan. Apan, hatag siyag note, apan ayaw ilakip pagpatay kadtong may patik sa ilang agtang. But pasabot nga ang katawan sa Dios dunay patik. Tinaw kayo nga katong mga katawan nato sa una makaigsunan, adunay sila mga patik sa ilang agtang nga mao ang cross ug ang sa original nga kasulatan makaigsuunan sa Old Testament nga mao ang Hebreo. Atong mabasa sa maong sulat ang letrang tau. Tau dili person ha. Tau spelling nga T-A-U nga mao ang ipatik sa agtang. Dihato na mabasa sa basahon ni Propeta Ezekiel kapitulo 9 bersikulo 4 hangtod 6 nga ang tao o ang T-A-U dili person mao usa sa mga letra o liter sa Hebreo alphabet ug ang porma niini mao ang cross or X. Diya sa New Testament mga kaigsuunan, sa gipadayag sa Dios kang San Juan, giingon, unya nakita ko ang laing anghel nga mikayab gikan sa sidlakan nga may patik sa buhing Dios. Misinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga gihatagan sa Dios og gahom sa paglaglag sa yuta ug sa dagat. Mingon siya, ayaw pasipad-i ang yuta, ang dagat ug ang kakahuyan hangtod nga ang mga sulugoon sa atong Dios kapatikan mao sa ilang agtang. Mabasa nato na diya sa Gipadayag Kapitulo 7 versikulo 2 hangtod sa 3. Ang laing gipadayag sa Dios kansa nagaingon din nga, unya nakita ko ang laing karnero nga nagtindog sa bukid sa Sion
uban ang 144,000 katao kansang mga agdang isulatan sa iyang ngalan ug sa ngalan sa iyang amahan. Usbon ko, kansang mga agdang isulatan sa iyang ngalan ug sa ngalan sa iyang amahan. Basa na ito natin sa Kapataya, Kapitulo 14, versikulo 1. Ang mga Kristiyanos nag-ila ni ini nga kini espirituhanong patik usa sa ilang pagpabunyag, usan ang agtang sa ilang ibunyagan. Sa ilang bahin mga igsunan, ang katawan sa Dios dunay patik sa agtang tungod kay ang iglesia o simbahan nga nagtukod sa Dios iyang gihulagwayan og turel. Usbon ko, sa laing bahin ang katawan sa Dios dunay patig sa agtang tungod kay ang iglesia o simbahan nga gitukod sa Dios iyang versikulo 16 nga pasabot atong inumduman nga diya sa usa ka turil ang tanang hayop nga anaa sulod diini adunay patik o marka aron mailhan sa tagya. Diya sa turil o simbahan mga igsunan, ihimong simbolo sa usa ka tagya nga kanang tanan nga naa diya nga karnero ay pamatugod nga iya kini gumikan sa usa ka simbolo nga patik. Ug mausab ang katawan sa Dios isip usa ka turil. Ang tanang sakop ni adunay patik sa agtang o espirituhan nga patik. Ug ang maong patik mao ang cross patik sa agtang sa mga Kristiyanos panahon sa bunyag o sa Merkules sa Madles. Ug ang pagpanguros o ang giingon ni Ginoong Hesus, nakaila ako sa akong mga karnero. Nakaila ako sa akong mga karnero gumikan sa simbolo nga patik. Diyan natin mabasa sa Juan Kapitulo 10 versikulo 14 hangtod sa 15. Dini sa kalibutan, ang katawhan lamang sa Dios mao ang nagpasigarbo sa cross ni Ginoong Hesus. Gipasigarbo sa mga Kristiyanos ang cross ni Ginoong Hesus tungod kay dako kini ug bili alang kanila. Sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Kristiyanos sa Efeso, ingon dinhi iyang gipahayag nga pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Hesus sa cross kitang mga Hudyo nahimong katawhan sa Dios. Mabasa ito na diya sa Efeso Kapitulo 2 versikulo 15 hangtod sa 19. Usab sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Kristiyano sa Colosas nakaingon dinhi nga iyang gitudlo, nakigdait ang Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak ngadto sa cross. Mabasa ito na diha sa Colosas Kapitulo 1 hangtod sa 20. Sa sulat ni San Pablo ang sa tanang mga Kristiyanos, iyang gitudlo mingon siya. Dito sa cross gidala ni Kristo diya sa iyang lawas ang tanang mga sala aron dili na kita magpakasala, dili magkinabuhi na nga matarong pinaagi sa iyang samad nangaayo kita. Nabasa ito na diya sa unang sulat ni San Pedro Kapitulo 2 Kapitulo 2 versikulo 24. Ang maong mga pulong sa atong Ginoo nga atong nakutlo sa Biblia pahayag nga ang cross adunay dako nga kalamigitan sa liwasan sa mga Kristiyanos. Usa ilang ipasigarbo ingon ni San Pedro kay ang mensahe may tungod sa kamatayon ni Kristo diya sa cross binuang alang niadtong wala nga paluwas apan katong giluwas gahom niini sa Dios
Diha ka na ito mabasa sa Korinto 1:18. But kasabot nga dili kasagaran o dili ordinaryo ang mensahe sa kamatayon ni Ginoong Hesus diha sa cross. Mao gayud kang gipasigarbo gayud kini sa mga Kristiyanos. Mausab nga kung adunay masudlan o mga daotang espiritu, adtuon kini sa pari, ug ang pari magdala og cross. Kung kabantay mo, no, magdadala og crucifix. Kay ang mensahe sa cross gahuman sa Dios. Dugang tudlo ni San Pablo ngadto sa mga taga Corinto, bingon siya nga apan alang kanamo mga Kristiyanos, nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa cross. O kining mensahe walay kahimot-i sa mga Hudeo o gilansang o giilang binuang sa mga dili Hudeo. Diya ato na mabasa sa 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 3. Buti pasabot nga ang mga Kristiyanos nagsangyaw kang Kristo ng gilansang sa cross. Usa sa ilang himo nga pagsangyaw mao ang pagpanguros. Sa laing bahin kining giingon ni San Pablo, mao ang atong nakita karon. Dunay mga tawo nga nagsangyaw ni Kristo nga gilansang sa cross, nga mao ang mga Katoliko. O doon na po yung mga tao nga nagsangyaw sa pagpasigarbo sa cross kay alang kanila binuang kini o sila mao ang mga anti-Catholic. Sa pagsangyaw sa mga Kristiyano sa maayong balita, bisan asang dapita dinhi sa kalibutan, magdaladala gayud sila og cross sama sa ilang pag-abot diha sa Pilipinas. Ni adtong tuig, di ba? Kabantay ta itong ni adtong tuig Marso 16, 1521 na pagkasaulugon na to next year ang ika-500 na tuig na to nga kasumaran diri sa Pilipinas diya sa pag-abot sa pagka-Kristiyanos diya sa Cebu. Ang simbahan nga ilang matukod ilang butangan og cross o crucifix. Ang crucifix mao ang ribulto na Ginoong Hesus nga gilansang sa cross ug tungod sa pagpasigarbo sa mga Kristiyano sa cross, gilatad sa mga kasaysayan o sa mga encyclopedia nga ang cross simbolo sa mga Kristiyanos. Diha sa batikos sa mga anti-Katolik, diha kanato mga Katoliko sama sa ilang paabot nga teksto ang gipadayag kapitulo 13 bersikulo 16 ato kinging pagabase-basayon ang ilahang pasumangil laban diri kanato. Ang ilang giingon diya sa gipadayag nga ipatikan ang giingon ni San Juan, ipatikan sa tuong kamot ug sa agtang. Ipatikan sa tuong kamot ug sa agtang. Ug pasabot patikan ang tuong kamot ug patikan usab ang agtang. Ug busa wala kini nagpasabot sa pagsupag sa pagpanguros o dili kini supag sa pagpangaros. Tungod kay ngano? Tungod kay wala mingon si San Juan gamiton ang tuong kamot aron patikan ang agtang. Busa bitaw kayo. Klaro kayo nga nasayop ang mga anti-Katolik sa ilang pagpasabot sa pulong sa Ginoo diha sa Biblia. Ang pagtuis sa mga protestante o anti-Katolik makaigsunan sa balang kasulatan ipadayag sa Dios alang kang San Pedro, may mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat o gituis sa mga walay alamag diya sa sulat ni San Pedro kapitulo 3 bersikulo 16. Diya sa history o kasaysayan sa mga Kristiyanos diya sa atong simbahan o Catholic Church history, atong mahibaw-an nga ang mga Kristiyanos manguros sa tuig 200 AD. Recorded ka na sa kasaysayan o sa history nga ang mga Kristiyanos manguros
krusan nila ang ilang agtang ug ang baba ug ang dughan ginagmay ug dunay pagpanguro sa agtang sa tiyan ug sa duha ka abaga nga dinagko. Tungod kay sa usa ka hitabo nga ang Dios nagpadayag sa iyang pag-uban sa iyang katawhan, miabot ang panahon nga nasabtan o gadawat sa mga pagano ang pagtuong Kristiyanos. Ang maong nahitabo mao ang pagpakita sa Dios og timaan ngadto sa usa ka emperador sa Roma nga mao si Constantine the Great. Constantine the Great. Ug ang maong timaan mao ang pagpakita ni Constantine the Great ug kahayag sa langit nga mao ang porma sa cross. Tungod sa udtong tutok o ubos sa cross ana ay mga pulong Latin nga in hoc signo vinci. Sa English, by this sign you will incur. Sa Binisaya, pinaagi nini maong timaan mudaog ka. Pinaagi nini maong timaan nga mudaog ka. Sa English, by this sign you will conquer. Tama ba? Tama ba ang pag-English? Yan ang panahon na adunay gubat nga atubangon ang gingharian ni Constantine the Great ug tungod sa timaan sa cross. Ang iyang nakita iya kining gibutangan sa tanan nilang mga gamit alang sa gubat ug tungod niining maong timaan sa cross midaog sila sa gubat. Og tuig 313 through the Edict of Milan gimando ni Constantine the Great nga hatagan og kagawasan ang mga Kristiyanos nga musangyaw sa ilang pagtuo. Og diha nagpadayon ang mga Kristiyanos sa ilang pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa tibuok kalibutan. Ug ang tanan nga motuo ug magpabunyag tudloan sa pagpanguros. Hinungdan nga bisan asa dinhi sa kalibutan, no? Dunay manguros ang atong mabantayan diha sa ato mga kaigsuonan nga sama namong mga Katoliko. Kay base diha sa mga kaigsuonan nato mga anti-Katolik, mga Protestante, sumala nila nga sa pundok nga saksi ni Jehovah ang gikamatyan kuno ni Ginoong Hesus dili cross kun dili poste. Tungod sa Staurus kuno gibitay ang Ginoo. Ug sa Grego ang Staurus nagpasabot kuno og stake. Gamiton nila ang teksto sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Galacia Kapitulo 3, versikulo 13, ingon dinhi nga apan giluwas kita sa Dios sa tunglo sa balaod pinaagi sa paghimo sa iyang kaugalingon nga tinunglo tungod kanato. Kay sumala sa kasulatan, tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Mingon dayon ang mga saksi ni Jehovah, klaro kayo nga kamo mga Katoliko, gipasabot ini nga sa pusti ug dili sa cross na matay si Kristo. Kay ang giingon bitayon sa kahoy busa sayop kamo mga Katoliko diha sa inyong pagtulunan o pagtuo diha sa pagpanguros o pagbutang og crucifix diha sa panimalay or diha sa balay alampuanan. Maoy pasundayag sa mga kaigsuonan nato mga saksi ni Jehovah. Tubag na kung anak mo kaigsuonan diha sa teksto nga gilabay nila batok kanato diha sa Galacia Kapitulo 3, versikulo 13. No, ang giingon ni San Pablo sa Galacia 3:13, wala nagpasabot nga dili sa cross nagpakamatay si Ginoong Hesus.
kay ang gilansang sa cross nagtitay gihapon na diha sa kahoy. Ang Grego nga pinulungan adunay duha ka klase. Mao kaning gitawag nga classical Greek or Koine Greek. Ang classical Greek pud ipasabot dinhi nga mao ang pinulungan nga gigamit sa mga Grego sa karaang panahon o kini hangtod lamang sa 4th BC o 400 BC. Diya sa classical Greek makaigsuunan, ang pulong stauros nagpasabot og stake. Sa kinatsila, istaka. Sa Binisaya, mo kini ang poste. Og dinhi gibase sa itong mga kaigsunan nga pundok sa Saksi ni Jehova nga pusti ang gibitayan ni Ginoong Hesus. Ang pangutana, gusto ba ang pundok sa Saksi ni Jehova? Kay sa Koine Greek makaigsunan sayop no ang pundok sa Saksi ni Jehova. Kay ang Koine Greek makaigsunan gigamit sa mga Grego sugod sa tuig 300 BC. Ang pag-ihap sa mga tuig sa the Old Testament gikan sa dako paatras sa pagamay. Respond ko ha. Ang Koine Greek gigamit sa mga Grego sugod sa 300 BC. Ang pag-ihap ni ani diya sa Old Testament o daan tugon gikan sa dako sila nagpaatras hangtod diya sa gamay. Ang Koine Greek nagpasabot og common language sa mga Grego. Mao nga sa Greek version mga kaigsuonan sa Biblia ating mabasa mao ang cross gilansang og namatay ang atong manunubos. Di ato na mabasa sa Mateo kapitulo 27 versikulo 35 hangtod 37. Ug sa tanan nga translation bisan dili sa Katoliko except lang sa translation diya sa pagtuo sa tungod nga saksi ni Jehova nga diya silang pagtuo nga si Kristo namatay og lansang sa poste dili sa cross. Busa tin-aw kayo nga sayop ang pundok ni saksi ni Jehova. Ang saksi ni Jehova lahi ra kaayong tinungha kay nagtukod lamang kini o gitukod lamang kini sa tawo nga si Charles Russell sa tuig 1872. Naot magigsunan diya sa duty na ito na napadungog ani nga explanation mo pa English mo pa Tagalog plus ako ang nakita wala pa katisismo nga explanation diya sa Binisaya. Busa isip ako usa ka Bisaya nga kaabag o ginarong kaabag sa duha ka teksto nga gilabay sa mga anti-Katoliko diha sa tuwang mga Katoliko diha sa tuwang pagtulunan sa cross o diha sa tuwang pagtulunan sa pagpanguros o diha sa tuwang pagtulunan sa mga crucifix na sa tuwang balay ng puanan balay na diha sa tuwang panimalay naot katong gamay dito yung isismo makatag ato kalingkod diya sa tuwang pagtuo Katoliko. Sa dili pa nato tapuson kining mga video yaw ko pamutanan diya sa pag-ampo alang sa panalangin sa Dios nga ihatag kining maong gasa sa kaalam nga makahatagan to kadugan sa pagtulungan o kalingkod sa pagtuo. Tatanganan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo ana ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta paingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tulyan sa panulay, inunua luwasa kami sa daotan. Amen.
Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ikaw sa mababaing tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, nahan ka sa Dios, ikampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, hangtod sa katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasiloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, dad-a ang tanang dalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na katong pinahanglan kaayo sa imong santos nga kaluoy o panahon. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Hangtod sa sunod mga kaabag, watag pag-isigutan sa sunod mga panahon, mao ang santos nga Rosario. Salamat po, dalaga ng Diyos hangtod sa kahanturan. God bless mga kaigsunan. O keep safe. Amen.